asawa, magtuman sa panaad ug panungpa sa sakramento. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyanmo nga si Jesus. Ikaw, Maria, inahan sa Dios. Iampo mo kami, makasasala karun ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Nga pinaagi sa mga relihiyoso ug nagaalagad sa simbahan, daghan ang mamahimong tinawag sa Dios. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyanmo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios. Iampo mo kami, makasasala karun ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron ang kahayag sa Ginoo, mudan ang kanato nga nag-ugmad alang sa kalinaw ug panag-uli. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyanmo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios. Iampo mo kami, makasasala karun ug sa oras sa